Gilihok pa gud. Ilay ko lang. Yun yung mong panan. Wait. Unang. Sige, tayo tuloy mo din. Wala. Maman man din eh. Tayo tuloy mo din. Nay, madang lamas eh. Luy ah. Pinuburi na nga ko na pa. Sungka rin sa usasin na na. Ito ang dito sa tayo luy akuan. Asa man? Taman Wala ito. oy. Ha? Wala man. Sulanan dito sa Asa dipit? tapos kawas bagi ko ng hilyo. Anak abot mong ilyo ganina. Ngayo si Garillo bay ko ato dito sa papa. Aya, ano ka? Bilakaw sa isa tapad ay ko na ah. Lubay pabilaktan lagi. Ano mo ay? Kaya ko agad sa per. Dok ilugsong ka? Lugsong ko per. Ingon man si Pipito siguro to. Oh. Sawa na ay taog na. Ganina ang tamo. Ko amo lahos sa Lawis. Wala ba ko ano gasan dahil lanikan ang umo niya. Unsa man na? Ang langit ba? Lagi. Gusto ni. Uy, Wala ka lang ambang. Igsuon gusto. Igsuon. Ang gusto nga nito sa lugar ko. Nagkuhan mo ama karang lato ba? Ug lato to bira lato to. Oh, dagan po kanini ka dito di. Kaya to. Layo lang yun. Wala eh. So makaadto ganito grabe naghana Nini ka. kanang lato dai. Patak lang oy. Lagi. Kapuya pag bakas eh. Adto mis peto. Ano tud ko? Buka gid no. Taon pa nila to. Daghan kayo eh. Balik gyar ba na sa urmok kaya? Isabel. Tagkuan ko dito pa 80 kaltex. Bisa pa pilat sako ato dadon. Daghana lagi to patak ang nasa oy. Balik. Grabiha no nya. Ato sa ato ami ba. Nada kanito ay. Kamahal. Mahal kayo. Ang 1/4 60. May sudsud dito apa no? Kan dia menurut saya ni bagaimana naik urusan ni ketunggan. Nah, dah melibot. Gina. Libre gid ang kuan basta. Wala tayo sudsud. Libre yang sudah lang ay mamupot lang. May nahigot na siya may. Ang ipares liwa. Oo. Ito, kan ni. Diba? Kan ba? Bugas liwa, kan ba managat. Sanay pukot mo, sigurado mo sa kuha. Karon kay na may basa. Ah, magkuag. Kuag gud lang hoy. No. Malagot mo. Kanang kuryoso. Sel. Tama ton. Tara. Malabis ko na kay laom diha. Tara man sa kilid. Five minutes lang ni. Bat na ya. Ah, Gahip ng bat ni no. Manginan man na. Unsa ditong gahi kay? kuan to katang nakagisan ha bat banga ng tior. Sambarot ba? Say may kuan to baligot pa nga din no. Bat niya po niya. Baligot. Katong kita to may nagpalit ba nga Baligot tayo. diri sa simbahan sa Liloan bitaw nga gahi man ni Katong man tong sulutan pa. Sinutan? Ako tong itong kabukalan sa imo sang kakuanon. Ah, bisan lagi. Sa ano? Gahi ito ay. Dati kayo. Balik ka rin ito. Buligya. Sus, di atay ka mo ano gahi. Di man di kadutlan oy. Na gahi na diri ay ako na marita na oy. Ata mo gambar na. Bantog ra pinutos pa kinilaw. Dam to ay pagkarih ka na tunog nang kita. Ah, balik na gahi man na. Yo kinilaw oh. Na ada na nang bukto. Oh, may mga ano na rin. Adto oy may kay pagkaputos kinilaw eh. Halin yun ito pero may laing ko nito mo ha. Ay mo ha. Apa nam kay tilapil do basak pa. Na. Ang saan mo dito? May mo dai bako na. Agos may. Mura nga kina ko ay. At Uy, lahi sa una ba? tagpo ko to sa una. Kuha man na lahi man ang binhi na po, binhi ah. Ah. Isa may nagkuan na. Ay dai mga matay dai. Kuan na des tubiga. Ibot Kaya na. mga pumunta. Sina kay aron di na mo kuan dubo. Ay tuon nila, tuon nila. Langoy-langoy. Ang bang ko man di dep. Hmm. Ay pagkarih ka tunog ko dai.
Lamin na pud ni. Naman no, manguan gid sila samad no. May sad kay magdumdum eh. Dagat. Kani gani oh, makauli. Suso. Kasi pangalan niya? Suso. Sihig na ni, sakto daw. Uy, kasi. Ako lang doktor na Ay si Ilay di ay gatot. Ano ba? Ko na may ba? May Nag-live ko sa viewers? YouTube ba? Na naman si kan si Ilay. Hi, Jai! Ah. Hello, ta Jai! Kita rin. Hello, Jai! Isa mo na deh. Nagtanaw si Ilay. Ko na may viewers. Hello, ta Jai! Fishy lang for me. Sana na ni pa no? Kita sila na. Oh, kita. Hugasan pa ni pa? Oo nga, sila. Hala, kayo na tumakan. Ay, lagi na ikuan. Kuniti sa nabig ako iya buwan. Ano ba? Impi ba? Lagi? Uli. Sus. Aw inig ko an puhon sa baddo. Sabad do. Sayo lang kita pano kay sayo man ang ang hunas. Kadlawon. Ay, Oo, lang ay. ko. Okay. Ibo tapik ako hugasan be. Naguna-una. Kami na sabi. Ano mo ay gasin ay pagkaon ng ano? Ari nula man ang idsel. Ano lang lang kana dai? Ayaw, ay diri lang ko. Na pikay. Ah, sige. Kaya. Diyan lang kana, na makadaghan ka suka. Ayusin. Di mo ko kabo sa mga kapalaboy sa mga. Nula. To ari tong sa di mo na mao. Lahi dito dai. Ha? Lahi dito rinula. Nakalagi ihian ni mama kadong makwet, kadong makwet. Patay. Ano pitagwa mo nagda. Ayaw sige pag Ayusin. ukoy ay. Ayusin kay. Kinang mga Na danggit tunok sil. Halar ba na sil? kuan ka sa Matumban mo na. Kana dai, ato kana dai. madakpan. Kaya pelangganan. Gagana na kan. Ande. Oh. Sige. Ayan. Ana ulan na pit aron. Sige, sa kuya basa. Yabon. Ayusin. Ah, Ito, tara. pikay. Mana ni? Ikot ni mo plagana di. Para di mo. Tara. Alright. Alright. May natagap mi oh. Ha, batun ko din. Sayang. Unod. Hold oy si Kuryata. Ibilin ra. Mia. Ah, Aw. Nangre gulo dai. Ito agi sir kaya ito terus kan. Kinilaw. Ini anak. Dah, ang inasal ni bangon. Iro deh. Sel, anak na ito, sel. siguro na lang ako suka. Saro. Kasi, tay. Dali na, Sel. Isa mo siya? Eh, sinuha ko. Pansabaw. Sel! Sino? Dali na. Yan ay. Ano dia? Ah? Timplahan Di na. mo yabong, imong kuan. Hakiran. Ana ni butang. Mana? Kuan na sa pare ka. Dire oh. Ya, butay, butay. Ipalaming ni Papa ang kilawon. Asus mama. Satu. Sel! Sino din? Sino sa Mario? Yan, diri na lang kata na. Ayaw eh. Kana diri ano ba? Yan na. Ayaw, may diri na lang ni. Para Diri ta ta. Ha? Diri ayaw. ta. Di kay ang barog-barog niya. Ari lang, may diri lang. Okay ra na. Demo ko tagbato be. Ato anak ra na oh. Batuhan ra na lang. Dito.
tayo ni. Kira na. Timnan rin na to niya. Na. Kawa at kuan. Oh, na. Bat Dali na. Asas mama ha. Tas bukid ay. Ano? Ay. Dali na. na sila. Dili ka di. Dari ko. Kanong papa. Ano? Silawin yun. Na lumos ang nakuan man. Naluto Butangi ba? suka. Butangi. Ha? Pwede butangi kanon. No. Di mo na ikuan di mo na ito ano dai. Ay ko Ah, sa kana. ba? Oh, maluto mo sa kana. Ay, gilaksin. Di ka nun pa ha? Kami. Di ba? Ipakita na ko sa nihilak. Yan. Sel. Ano? Ha? Ari, dali oh. Wala ko na. Ilang may ba? Dakmat ha, dakmat. Mo ni siya may bat. Mumok na. Kumipon. Ay, man, tantang. Ito kinilos yan. Lagi ang isda dito ako dyan eh. Bakit ade? Ay, nag-live bitaw. Karon unta mi hapon uli pero pala pa mamang. Palabon pa daw. Hanggang lang live. Ang gabi, uli lang mo. Ay, paano ba? Humali mo. Ako ko, video lang din. Ano lang, miss? Kaya sila din lang silang TikTok. Ano, bili pa. Siguro ako ng dagat. Kalood. Hindi ako maligo eh. Kay. Dili ha! La. Oy! Namukot po jay. Ade na ko na. Malaba pa kami? Laba daw. Kuy, bus kuya te. Naguba na parehas na ang... Di ma ang gitahi mo nabugto. Dili, ang pikas na pod. Bika. Bagal na uli ang cellphone. Dili ano yung cellphone. Sugda. Halon pa ah. Di ako ya, ako kana ko dili ko. Ano kayo oh? Dili ko. Kini lang ko. Suluban. Ano ayo? Ayo, kamera mo ko ah. Ano, tuyong ka ah. Pagpinita. Kuy, kaya siya. Lagak? Maglagak pa ka? Asa man kayo nagbalik? Magbaklas na ka? Ay, Kuya ko ninyo ma. May lagay, bugat. Kuya ko ninyo te. Uy, magat. nanguli na ka. Lagak. Dili na oy. Nanguli na ka. Ang Ano humal ba? na, ayun, para niya. Narang ka samadi ang putang to. Ang buwan. Tuwaon to natin sa bawang pa daw. Ito to eh. Na, kamang gawaya gamay ang kanin imong kilason. Sidangan kay kanon pa oh. Ay! Hindi ako eh. Hindi ako. Nakikikanon. Pamilin mo. Kanon sil. Pamilya mo. Mamukot na po Honda. Hilak di ay. Come on, Hindi ko sa dagat. Ini mah dagat loh. Sikmod. Asa mo tagit eh? Dagat. Ya ba? Magtog. Ito. Kasad na ba? Kang tatagi pa. Si Julian nagkinita kay nag Tato? Uya. Saan kinita? Naghikay. Naghikay ko sudan. Eh,
Wan? Nagikad yung sudan. Ano na? So kung sudan ninyo mo nagikay. Shout out kay nagkita. Shout out Julien Chin Char Char. Uli ko na Julien, yung tatay. Julien. Mga tatay, uli daw. Langit mama ni mo. Yung daddy. Mas yung jacket na may mga duma, no? Kao, no? Naman na siya. Gawlang. Naman na siya. Rebuyag kay kaon dire. Naman na siya. Kung sa ato ba, no? Pinakbit para ibigin. Pero krampus ng kaon ba, no? Kami kay Kwan eh. Sumot na may sugba. Tugba ba? Sabado puno pa na. Makakuha ka ba? Takto kayo. Ready naman ang manok ni Ethel. Payawang! Ito tuloy pa iyaw. Hindi ko sama. Ano? Ikaw pa! Ano ko? Ano ko? Ano ko pa? Muna kilaw nga kuan kay. Kuan lang ba? Pinakurat. Lambot. Huwag lamas. Madin ka magdagbit si kay. Kay Luis aka. Ay, masing! Sa libe gawas ba? Nay. Nam gati Bombay diri ah. Ano siya nay? Then habilin. Ano sa mga kubukom rin? Ano man? Ano na siya marmar? Po. Madi ay. Ano ba? Ano? Lutok da. Kani ba? Ano man? Di ba kaya ba? Kainit na. Kaya init na. Yes, dagat. Dagat. Lamot mo. Sambra. Tinood mo na itam ta. Samot ka gali sa baldo pohon. Ay, kimkuan ba? Sa baldo. Ano di bitsin dayo dan mo? Diyan na, ihiar na ilo diha ah. Hilo na. Ko kan hilo. Tuo Tuwa na. ko na eh. Pero gutom na din akong tuwa na. Bitaw depende sa kanan ba. Yung sa ko patag kaon. Yak. Yak ko lusin. Uy! Ano yan ang mga ongo? So, po ka. Tuwa ko na pero adto wa mo tayo. Para sa ko Wapo, kita. gisampit ni nanay. Ano ko sa ongo? Yung na mga tangong ko lang. Di sa amin yung dapat ba? Doon mo man. Ha, no kaduhan ko pakti noon. Hasra. Ano ba? Tapos ko kita ng Kita ongo. Kita ko. Ang way ilong. Laba po di ay. Kapikan pa ha? Hindi ta magdadag balik ka ni. Kailo. Oo. Hamo naman eh. Nakuha naman eh. Excuse me din. Diba sinangkanon sila? Tubig pa ah! Tubig! ay tubig ah. Cute ba mo ilo? Suka na to pa. Tuig. May asa ni may. Talad na. Ni kuan ba? Iin na na. Marubang ko pa tuig ya. Ha? Ang sama na pa. Alod ba ni mo ba ay? Ano man?